Mayong gabi ka to tanan mga taga Southern Detenios o Maasinhon o sa tanan nga nananaw karon sa atong video. So first of all, ako si GB Ipis. Ubani ko matag siguro kada gabi or unsang adlaw na pwede mag naitay mag video, maghatag kaninyo og mga latest update sa atong dakbayan sa Maasin og sa Kintibukan sa probinsya sa Southern Leyte. So before ta mag-start, please watch, like, subscribe og share sa atong video karong gabi una. So okay, maghatag ta sa mga latest update sa atong dakbayan og sa probinsya sa Southern Leyte. Atong unahon, ikasaysinta ka tuig nga pagkamugna sa probinsya sa Southern Leyte, gisaulog karong adlawa, ganinang buntag, gisaulog ang ikasaysinta or saysinta ka tuig nga anibersaryo sa probinsya sa Southern Leyte sa atong pagginabi kang Governor Damian Mercado. Simple ra apan makahuluganon gyud ang nahitabo nga selebrasyon ganinang buntag. Nagsugod ang maong programa, impunto alas 8 sa buntag, din gisugdan kini sa usa ka flag raising activity. Human sa flag raising, adunay gihimo nga Santos nga misa nga gipangunahan ni Bishop Precioso Cantillas, ang Bishop sa Diocese of Maasin. Sunod sa human sa mga misa, gisunodayon ang usa ka program din sa maong programa. Nitambong yun si Congressman Roger Oging Mercado, si Governor Damian Mercado, si Vice Governor Cocuyap o ubang mga board members sa una o ikaduhang distrito sa Southern Leyte. Nitambong usab si Mayor National Nico Mercado sa Dakbayan sa Maasin, si Vice Mayor Maloni Samaco o ubang mga konsihales sa atong Dakbayan o mga empleyado sa Kapitulyo aron gyud sa pagduyog, sa pagsilibrar sa maong kalihukan. So sa mausab nga programa, gihatagan og pasidungog or recognition ang tanang mga frontliners, mga uniform personnel og mga non-uniform personnel, mga medical teams gikan sa Provincial Health Office, gikan sa nakadaiyang mga PNP, sa uban pa mga uniform personnel, mga gikan sa Coast Guard, BFP o Bureau of Fire Protection, gikan sa Philippine Army og uban pa nga ninghatag yun sa ilang serbisyo. Bisan pa man adunay hulga sa COVID-19 din sa atong probinsya sa Southern Leyte. So adunay dul-an 800 ka mga personahe ang mahatagan or nahatagan sa maong recognition, apan dili gyud sila kada usag gyud personal nga nidawat sa maong plaque or ang recognition, tungod kay gilimit ra usab ang ni partisipar tungod gihapon kay naamatay protocol karon nga dili sa pwede ang mass gathering. So naaray mga representative nga ning dawat sa ilang mga plaque of recognition, and also makadawat puno sila, makadawat usab sila og cash incentives nga gikan gyud sa provincial government sa Southern Leyte. Sa gihimo di ay nga celebration sa ikasaysinta ka tuig sa Southern Leyte, simultaneous ang nahitabo nga flag raising activity sa tanang lungsod, apil usab dinhi sa atong dakbayan sa Maasin. Diin nagdungan ang tanan sa flag raising, human adunay gihimo nga tree planting activity ang kada lungsod. So every municipality sila ay nagbuot kung asa sila dapat mag tree planting, depende sa ilang ma-approve or madesisyonan nga lugar. So nagmalampuson ang maong kalihukan nga gihimo ganyang buntag o gitapos ang maong celebration sa mensahe ni insulti si Governor Mian, si Vice Governor Cocuyap, si Congressman Oging Mercado o si Dr. Matibag mo ning hatag sa iyang katapusan nga mensahe. Din iyag yung gipasinunggan ang iyang mga kaubanan ng mga health workers o tanang mga frontliners nga nintambayayong yun sa maong kanilang activity or kaning gibuhat sa or preventive measure nga gibuhat sa probinsya para gyud pagpugong sa pagkuyanap sa sakit or sa virus nga COVID-19. So mao'y nahitabo ganin ang buntag, may tungod sa pasilibrasyon sa ikasaysinta ka anibersaryo
sa pagkamugna sa atong probinsya sa Southern Leyte. Gani na usab or karong adlaw usab gideklarar nga usa ka non-working holiday sa tibuok probinsya sa Southern Leyte. Sa lain atong mga balita gihapon, duyog or dungan sa selebrasyon sa ika-60 ka anibersaryo sa atong probinsya sa Southern Leyte, gihimo usab sa Diocese of Maasin ang pagsaulog sa kapistahan sa Most Precious Blood of Jesus nga giselebrar usab karong adlaw unang adlaw sa Hulyo 2020. Gihimo ang usa ka santos nga misa nga nagasugod alas 10 sa buntag nga gipangunahan ni Bishop Precioso Cantillas SDBDD dito sa Maasin Cathedral diin ubay-ubay usab ang ni Salmod sa maong misa o ubang mga kapariyan usab ni Duyog sa maong selebrasyon. Nakita ang maong santos nga misa sa online live online streaming sa Diocese of Maasin official page. Pwede ninyo nga balikan og tan-aw ang nahitabo nga selebrasyon sa santos nga misa ganinang buntag agi selebrasyon sa kapistahan sa Most Precious Blood of Jesus dinhi sa atong Diocese of Maasin. Balita gyapon ta mahitungod sa COVID-19 update. Labi na dito sa may lungsod sa Batolite ang atong kasikbit nga lungsod. Gikumpirmar sa usa ka press release nga gipagawas sa Department of Health Center for Health Development sa Eastern Visayas nga adunay 7 ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa lungsod sa Batolite. Ang 7 ka mga bag-ong nagpositibo, mga locally stranded individuals kini or mga LSI nga gikan sa Sugbo o gikan sa Metro Manila. Matod pa kang Dr. Aprobo Quijano, ang Municipal Health Officer sa lungsod sa Bato, siyam ang resulta nga nadawat sa lungsod sa Bato nga nagapositibo, apan 7 lamang ang bag-ong kaso niini o ang duha mga repeat test kini. Dugang paniya nga ang nagapositigo kasamtangan karon nga nahimutang sa isolation facility sa ilang lungsod o silang tanan mga asymptomatic. Nagpadayon usab ang gihimo nga contact tracing nga gipangunahan sa Municipal Health Unit Contact Tracing Team sa maong nagapositibo aron mabantayan gyud o ma-isolate po dayon ang mga na close contact sa mga nagapositibo. Sa pagkakaroon, aduna nay 25 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa lungsod sa Bato o gipasabot usab ngayon ng buntag nga aduna nay 8 ang nag-recover na, ang 8 nga nag-recover na sa COVID-19 sa lungsod sa Bato diin gipagawas na nila or ilan ang gibalik na sa kauban sa ubang mga katawhan silang pamilya ang 8 ka mga recovery sa COVID-19 sa lungsod sa Bato. Sa atong usab update sa atong dakbayan sa Maasin ug sa dinhi sa dakbayan sa Maasin usa, aduna nay kumpirmadong 5 ka kaso sa COVID-19 diin aduna tay usa ka LSI nga nagapositibo ug aduna nay 4 ka additional nga nagpositibo nga gi-issue or gipagawas kini ni Atty. Aging Adlaw. So ano tay 5 pero gipasabot ni Mayor National Mercado nga dili ta magbalaka tungod kay na-isolate dayon ang kaning mga nagpositibo karon tungod kay pag-abot nila gikan sa di sa sila gikan gisod ni dayon sa isolation facility sa atong dakbayan sa Maasin. Sumpay usab sa update sa atong probinsya. May kalambigitan gihapon kini sa COVID-19. Gipaubos gihapon sa general community quarantine ang tibuok probinsya sa Southern Leyte. Sugod karong adlaw, Hulyo 1, 2020 hangtod kini Hulyo 15, 2020. So usag gihapon ka kinsinas ang atong paabuton tungod kay gi-extend ang general community quarantine sa tibuok probinsya. Pinasikad sa Executive Order Number 33 Series of 2020 nga gipirmahan ni Governor Damian Mercado nga gipagawas ni adto or kagahapong adlawa ang tibuok probinsya sa Southern Leyte gipaubos gihapon sa gitawag nga General Community Quarantine kon GCQ hangtod Hunyo 15. Kini nahitabo tungod kay gitan-aw sa atong provincial nga panggamhanan ang seguridad sa mga mulupyo dinhi gikan gyud sa COVID-19.
nagpahimugat kini nga ang mga checkpoints sa tanang provincial boundaries. Magpadayon sa gihapon, lakip na usab ang mga lagda mahitungod sa mga locally stranded individuals o kaning mga LSI o ang returning repatriated OFW. Nining mao nga executive order usab gipasabot nga padayon gihapon ang pagmando sa mga gitawag nga vulnerable individuals nga padayon sa pagstay sa ilang balay 24/7 sa sama sa mga senior citizen, mga buntis, mga nagpasuso o katong mga bata nga nag-edad 20 anyos paubos. Ang tanang katawhan usab sa atong probinsya giawha gayud sa pagpatuman sa kanunay sa gitawag nga preventive measures o ang mga new normal nga gitawag nila karon sama sa pagsuot og face mask, social distancing og paghugas gyud sa atong mga kamot kanunay. Mahinundanon kini nga desisyon sa Provincial Interagency Task Force ni adtong or kagahapon aron masiguro gyud nga ang pagtanang paningkamot sa LGU sa lokal nga panggamhanan o sa provincial local government unit magmalampuson kini, magpadayon kini bisan pa man aduna na ay nisod nga positibo sa COVID-19 sa atong probinsya sa Southern Leyte. At usab mahinumduman nga nagpagawas og order or department order or unsa ba to? Murag department order ang Department of the Interior and Local Government or kun DILG diin gisuspenso usa ang pagpandawat sa mga LSI dinhi sa tibok region 8 or sa Eastern Visayas. Din apila nini ang Southern Leyte. Base sa atong nakuha nga interview kang Governor Damian Mercado, siya mapasalamaton at the same time murag naguulusab tungod kay dili makauli ang mga Southern Leyte News nga gusto unta makauli sa atong probinsya karong mga panahon na. Apan iya usab gikalipay tungod kay mahatagan og dako nga time ang atong probinsya og ubang mga lungsod sa pag atiman pag disinfect sa tanang mga isolation facilities nga gikastanbayan pod o gipuy-an sa atong mga LSI og OFW nga nanguli tungod kay wala mang good ingon nga nakita nga ingana kadaghan ang manguli sa gingo pa ni Governor Mercado. Murag na overwhelm ang tanang lungsod sa atong probinsya tungod sa kadaghan sa manguli, and then siguro ubang lungsod naglisod kung asa ipamutang. So kalipay po ni Governor o sa ubang mga mayor nga gisuspenso usa ang pagbiyahe o pagbandawat sa mga LSI. Apan kini hangtod lamang karong Hulyo 9 ang pagsuspenso sa pagbandawat sa mga LSI. Pero atong subaybayan kung unsa po'y update or unsa po'y mga latest ani sa sunod ng mga adlaw tungkol kay sunod simana naman ang katapusan ng adlaw sa pagsuspenso. Huwag atong bantayan kung gipadayon pa ba or padayon pa ba ang pagsuspenso or pwede na mudawat o balik sa mga LSI sa atong probinsya o sa kitibukan sa Region 8 or Eastern Visayas. Padayon ta balita gikan sa Department of Education, ang online o remote enrollment sa Department of Education sa tibok nasod gi-extend kutob 2020. Ang Department of Education nagpahigayon sa online o remote enrollment sa tibok nasod nagasugod kini sa bulan sa Hunyo. Gikatakda na unta nga kini matapos kagahapon apan mipakanaog og mando ang central office sa Department of Education din gihatagan og lugway ang maong enrollment hangtod na lang kini Hulyo 15 sunod simana 2020. Sa giasoy or batod pa ni Ma'am Lurlin Malbas, ang Planning Officer 3 sa Department of Education sa Southern Leyte Division, nga ang ilang opisina na walay na dawat ng mga dagkong problema sa gihimo gyud nga online or remote enrollment ni adtong ni aging buwan. Human sa usa ka bulan nga pagpaningkamot sa tanang mga magtutudlo og mga staff sa nagkalaing mga tunghaan sa atong probinsya, nakuha o natala sa opisina sa DepEd Southern Leyte Division ang suma total nga enrollment sa public o private school sa kitibukan sa probinsya sa Southern Leyte nga nikabat sa 65,367 ang nagpa-enroll sa public o private school. Adunay 4,193 gikan sa kindergarten, samtang 30,000
528 gikan usab sa grade 1 to grade 6 samtang 22,566 ang mga enrollment sa grade 7 hangtod grade 10 og sa senior high school adunay enrollment nga 8,080 kabuok base kini sa daily enrollment quick count data gikan sa 23 ka mga distrito or 23 ka mga district sa sud sa Southern Leyte Division. Gipasabot ni Ma'am Lurlin Malbas nga ang total nga enrollment karong mga panahuna ubos gyud og 26% ang pag-us-us sa maong enrollment diin nagkulang kini og 22,674 kun itandi sa niaging school year nga adunay 88,041 ka mga enrollees. Ingon nga usa sa rason mao ang dako gayud nga epekto sa COVID-19 diin karong enrollment gyud gihimo ang walay face to face nga enrollment at kundili online o remote enrollment lang ang gihimo sa DepEd. Usa kini sa rason nga nakita sa Department of Education sa atong probinsya sa Southern Leyte nga usa sa rason nga no ingani gamay-gamay lang ang enrollees karong mga panahuna. Lakip na usab ni ini ang punto nga aduna ko ni ubang mga pamilya o mga ginikanan nga dili kuno ganahan or dili sila maka-afford kung aduna gyoy online learning. Pero gipasabot na kini sa Department of Education nga dili gyud pugson ang tanang mga ginikanan o tanang mga tinunan nga mo palit o laptop o magahimo aning online learning tungod guys base pa sa DepEd aduna po yung mga modular type sa eskwela sa karon nga bag-ong school year. So mao to ang update apan gipasabot ni Ma'am Lurlin nga hangtod naay extension nga 15 dias hangtod na lang Hulyo 15 mudawat ang Department of Education sa tanang enrollees or tanang gusto mo enroll sa lalaing mga tungaan private mana or public siguro kung kasagaran public hangtod na lang karong Hulyo 15, 2020. Ang sunod report gikan sa Land Transportation Office. Ang Land Transportation Office or LTO temporaryong ipahunong ang pagpanghatag og student permit sugod karong adlaw unang adlaw sa Hulyo. Matud pa sa ipagawas nga public advisory sa Land Transportation Office kaghapong adlaw Hunyo 30, 2020 sugod Hulyo 1 karon gyung adlaw dili una sila manawat og application para sa mga student permit. Ang tibok opisina sa LTO labi na din sa atong probinsya sa Southern Leyte adunay opisina din sa Dakbayan sa Maasin dito sa may sugod area og dito sa may San Juan town or sa may Pacific area dito sa may San Juan dili usab sila mudawat dili sa sila mudawat og sa tanang mga aplikante nga mukuha og student permit bag-o nga driver's license og additional restriction code kinahanglan makahatag og driving course completion certificate gikan lamang sa LTO accredited driving schools pinaagi sa ilang mga authorized nga driving school instructors og administrator og sa mga LTO driver education centers nga nahimutang sa LTO nga mga opisina. Ang maong mga certificates gikinahanglan electronically transmitted lamang kini ngadto sa ilang LTO IT system. Isip pagpangandam kini, alang niining bag-o nga palisiya o proseso nga magsugod karong Agosto 3, 2020, ang LTO offices temporaryong dini usa mudawat sa tanang mga application para sa student permit gunad Hulyo 1 hangtod Agosto 2. Pero karong Agosto 3, mudawat usab sila sa tanang application labi na ang pagpanghatag og student permit sa mga estudyante nga gusto mukuha or dili ra ka estudyante sa tanang mga katawhan nga gusto mukuha og ilang lisensya pero requirement mo na nga dili pa ka kakuha sa imong lisensya gyud kung dili ka musugod sa proseso din magkuha ka og student permit.
So maugad to nga tong mga nakuha nga mga latest update. Naguwat usab kita karon sa just in sa Department of Health sa Eastern Visayas tungod kay kadagabi aron na sila ipagawas nga mga latest update kung aduna pa ba'y mga nadagdag ng mga nagapositibo sa COVID-19 sa atong Tibok Region 8 or sa Eastern Visayas, labi na usab din sa atong probinsya sa Southern Leyte og sa atong dakbayan sa Masin. So keep in touch laman ta og stay safe mga kapamilya kung asa man mo karon og padayon ta pagsuporta sa atong mga mando sa balaod, labi na ang gihimo ng mga patakaran sa Department of Health sa nagadai ang mga LGUs tungod kay para man na kanatong tanaron safe ta aron dili or paglikay gyud sa hulga sa COVID-19. So before tamo end, thank you sa tanan nato mga viewers sa atong YouTube channel. Please like, watch and subscribe sa atong YouTube channel Jivik Ipis ang Lakwatsero. So thank you so much. Kanatong tanan. Yeah.